Sugo ka na kung maratol di dali. Maratol ko nos atan sa una ng sugo. Dali ko. Dagan. Mataranta. Ha? Dito ba? Sa una ba mataranta si Jagmeng ko. Masugo ko. Kulog siya. Sa una ko no ba? Niangay naman si Janang sa una. Hindi ako kahibawon dyan. Uming ko, itan ko sa kutan. Sila kerag-kerag ko no. Dali. Na. Oo. Kerag-kerag. So guys, mo na nagabukado nga among gikuha dito sa mga ujuan. Actually daghan jud ni. Kuani 8 ka kilo tanan pero wala may nabilin kay namapun may gipanghatagan. Gagmay ni si Ja pero ning gang ujuan pughad ko ni. Lamian nga abukado. Kuan si Ja kanang nay native ba. Gagmay pero lami. Malungkay Pantisan! Malungkay Pantisan! Kaya kabukag 50. Malungkay Pantisan! Malungkay Pantisan! Asa man ni giluto ni sa pugon? Giluto sa pugon? Ah, kani. Naman tinag-break di apod ba di mo kuno muto ka dugkuan, di ko muto ka dugani. Kanu ni kay tito ka dani? Karon pa? Aw. Kami magulingani. Ano na uso na paliro na? Talat naman eh. Thank you, ma'am. Salamat ka. Ana, nato ni Karpay magluto din na. Tagasa di ka? Tagapaghat ka? Pero, kuan, ngabang rin niya. Ako sa ubay dito. Nabita po subay nga ni. Daghan man ni no? Dito ang gikan. Ubay? Kaso, naman daghan man kayo dito. Wa na kayo sa suruyan. Nga ni banis, padunak si babaw pa. Di masakaw. Sa mainit na pandesal. Manit pa bago. Pandesal sa una makamot man. Kani kay jang ning hinimo na ijang katong nagsuroy nga jang isakyan na dito himuan. Ha? Nagawin ni kamunggano. Na, pagahat to. Gana gijahang Paghahat. Mao na pigil. Karang di para subang pandesal bitaw magsud sa pumi jana ada na ijang naipugon. Gamit, gabot tayo na. Nangangay sa tay. Gabot tayo nga, nangangay pagka. Namatay man mulo. Dugangan tay. Nuko. Amit tay. Pandesal. Bitaw ganaan kog nga nga kanang pandesal bitaw. Ngani nga. May snack tanin jog mais dia. Hindi naman de carne susunod mo. Aba. Hindi naman de carne kay naman talaga carne ina ka. Sumakanta ka raw santol na. Sang tilawan ning santol nga hinatag-ngatan. Manol may nabilin. Kay gibangaan na nila. Ang kana mati naman po mati. Malaki naman. Dapat ko. Nagawa na ka ba? Malaki naman.
So oras na depod sa ting luto. Maglawoy ko kay there's bukid lawoy is life sa mao ni. Na may daghang malawoy dari sa pagkugi lang jud bitaw. So mao na ni gang nilawoy pila ra bay nilawoy dari man maluto kaya tang ipare sa mo ang adobo. Unja napad jud may walang kamatayang ininunan bitaw ininunan is life. So guys, arang dalias adlaw, Domingo na pod karon. So kay Domingo man adlaw sa Ginoo bitaw. Lord's Day. Need tang musimba kay magpasalamat ta. Ug ato pong ihalad atong kagalingon tus Ginoo. Ayas. Dada may ninguli sa ila Ken. So grabe ka pa sa bunda. Grabe daghana. Kana po to pa ija. Ibutang sana adyo sa kahilaw pa. Kalara. Ano ng mga nanganigda? Kakunatan palitig kontan pa. So guys, pag humanda na magsimba, basig matinga mo nga na ako slaing pamudyo. Dari dami sa amang kaubanan, amo ra pong relatives ni. Dari mi naniud to. So kay naman sila daghang kapayas, naghimo ko og kuan lamaw. Kay sakto pod. Kuan alingi ingag panahon lami kaon og bugnaw. So si Aliana, kaplastar na. Daghan sila kayo kapayas dari. Kamulo og kuan no. Mao gani, mao nang salig ko. Tingog laman dana. Na sila guys, na si Aliana. Hi Aliana. Apil si Ate Angie. Ate Angie, hi. Ang tagitlog. Dapat si Uncle. Ang gusto nimo? Isda, Alami asin na. manok, Alami asin ng kanan na. tinog manok. Isa na buli na buwad na. Lupoy. Lopoy. Ano ang panghimagas. Sapkot. Daghan mo din ako, di pa ko niya. Daw, nasa rip. Oh. Si Mama Ibin, ngayo to Taga ato. Dadan to. Si Precious ang anak. Siyatan. Kindoy, paniod to na Kindoy. Abras kindoy. Sigurot ni. Kadaghan man. Happy birthday, Joy. Joy, happy birthday. Salamat. Utla lang ka na. Parang lamig ang. Mga dyan tambaw sa kauhaw. Ano nag-cubes ba nga ay? Hi guys! Padong mi sa Trinidad. Ay, sa puno na sa itong likod. Ay, ano mo? Hi! Di makita guban? Hi guys, Ala, bayabas, arang inuga. Padumig Trinidad guys. Nagsakay din mig tricycle na sa Nalabihan mamindag nila. Vlog kan, vlog. Daya guys. Sila diha. Siyatan sa imo vlog. Uncle! Uncle! Oh, welcome to my vlog. Ang driver ang kinagwapahan. Nilabay na tas buwangan. Nilabay namin buwangan. Daghan kayo mga tao guys. Oh. Mga ilang buwangan guys. Sa Alicia pa ni guys, Alicia. Mabuyan ka na. Motor na na. Paghan lagi ba sa mamuangan? Na si Ma'am Joy. Ma'am Joy! Hi! Ma'am Jud. Dapat sa ka, ma'am.
Mamanji. Hi. Sir Ken. Sir. Oh, ya, di makita. Dara ya. Eskina ka sir, eskina. Hindi, ato kan. Japan. Pakyawan eh. Okay. Hapit na kabatang. Wala na. Guys, moto guys. Kabatang Street. Anak tadi ha. Anak tadi ha. Terus sana. Guys, na ila ka Abang mo cellphone? bag. Tuwas akong bag. Tuwas to, nabilin. Na. Oh. Na naman, ingat to ali. Sam Pascual nami guys na Pascual. Itak mandi kali ron? Itak. Ay wala taro. Ay guli ra ta. Malangan kita. Gamay ra manon. Raprod. Aw gani. Ha? Pwede mo mag-raprod ta? Laktod lagi? Taas-taas po. Ani og anas kuan ng agraprod kuan ng Alicia to ani. Pero doon ra. Sa Zoom. Zoom. Oh. Distinta. Get distinta tol. Di pa kapalingan ng tuta to pagkarap ko. Di manon, gamay ra manon. May lang maagian bag ko nakalim. Nakuha ra ba ko nga? May lang maagian ba tong kuan? Karon, di gabi. Oh, gabi. Gabi cool. Oh. Mobil na dati. Yung basak na na ah. Yung basak na rin napita na nanandun.
Gabi, ubay. Oh. Ang iti. Naman na. Oh. Nakangarimig Trinidad nga was oras bitaw. Kay siyatan di ay ilang gi pakuyog nilakin og ni Ate Angie kay kanang magtudlo ug asa dapit ang bagong eskwelahan sa TMC. Kay si Ate Angie sikin mukuan sila mangita sila pwesto kay maninda sila. Sa mao nang siyatan kay taga Trinidad man siyatan may ilang gipauban. So ako pod kay gi yung kuyog na lamang pug ko. Kaning Trinidad, kuan na jud ni lajo-lajo ra jud ni sa Alicia. Kay kuan pa man ni unahan pa man ni sa Ubay. So mo nang grabe gamong biyahe ani. Kuan pod lajo-lajo pod. Sayang we. Kaya. Ani. Naog. Guys, grabing paasag mo ang biyahe. Diyan namin sa Trinidad Municipal College. Nakapanglaban na ba ang tanan? Bitaw ang labon nun, di maningag daghan dyan. Ara si Janggi ato, ang laba. Hanggang kay Dani abot man, patabangan laba. Bitawan na patabangan, si Dari din yung tabang. Pwede ko din ko, guys. Uy. Uy. Guys. Uy. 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 Dito. Iya. Ini udah main bunta tuh. Ha. Oh iya. Ha. Naputol ka ko. Iya isun sa mama to. Dong dito sa gawas. Bako na uli. Pagkasan. Igsuni agbana sa katong asawa sa katong dito na siya. Ayan na nila, kan hindi naman eh, hindi mo kadimobling, hindi naman na bukasan. Guys, nabata guys. Ano ba ito? Dagkara ba ni? May pantalon. Ano ba ang mga pero di na siya yung gano'n. Maraming kapudan, maglabaw na yung ngayon dagka. Kumita kong ganahan kung magsayal na laman. Kaya magsayal, karada ni sayal, nipis. Hindi na lang tamasungot ang ngani. Diba? Kung sa ilo si babang mo mamay pagkabang ka. Kabang ikaw juga kung ikaw kung minuta. Sana nagbubuti. Kung minuta na to ha. Gawas. Gamay ni. Gamay na. Ato sapa. Nabi doon sa pati ko doon kadaliran no. Ato sa buwan. Sapa pa mo. Dati nung Kamera man eh. Daghan mo. Kamera. Kasi tao dito sa buwan. Ha? Kung si pastor. Abi pastor eh. Sali sa luto? Hindi, pwede waktu apa tayo pain sa no? Ha? Kaikian ako. Pinakatawa din pala tayo ng yun.
sila. Rin mo kasi, Nilo, Jerome, si Ray. Ama, naging hawak pa ko. Sa kuyawa, oy. Yeah. Si SM. Sige, hawag pa po. Yahawag baboy ang nagpatabaho. Ni, gurami. Gurami? Di ilang ijang so. Bakit Kasi nagpatatam yan, nag-ihaw baboy. Ya, na may sakit baboy ron? Ihaw na naman lagi. Wala. Ano man? Wala ba? May karon pa na mo tabag labak kay uyab pa. Hindi mo mindiyan na, di na ko tabangan. Buntag. Na, di narabitin ingin bitaw na. Karon pa. Karon pa na nagpabutan-butan. Hagbay raw ng butan. Suka dahil. Nagbigahan bitaw ka. Karon ra na napabutan-butan kay bago pa man. Hagbay raw ito. Dugay. Ako ang nasa Lugar butan eh. ko kailan ni mo kon. Nyangan din pagutan-butan. Ako man. Oh. Ikaw din ni bas. Pero ana ka. Maraton. Nay mad tuminay. Maraton ganito. Masugo ka na ako maraton di dali. Maratol ko nos atan sa una gang masugo. Magdali ko. Na Dagan. na Mataranta. pita ko rin. Dito ba? Sa una ba mataranta si Jagming ko. Masugo ko. Kurog si Magdali. Ja. Sa una ko no ba? Niangay naman si Jana sa una. Hindi ako kaibawon ja. Ugming ko itan ko sa kutan sila kurog ko no. Dali. Na, Oh. kurog. Ah. Kaya nga naman kurog ng katan. Ha? Makuha nga. Basi lain mo sakyan na. Kuyo. Ah, ni. Saan na? Ano kurog mo kurog. Relax na di ay. Ratul kayo no. Raton. Lain ka masakyan na to. Kaya kaya na, magkurot-kurot. Oh. Ako na, makain lain mo kasakyan ato. Masakay mo katong lain. Oh, ano? Hala, kuya. Nga, magdali-dali. Dandagan ko diyor. Luya. Moot. Pero, katong gisugsug ka. Na, di dyan ko dana ni dyan. Mawala ni sa una. Titiguang. Hindi pa bitaw. Hindi ko ano yan eh. Maldita. Ano yan? Na. Karot. Na ikaw be. Huy. Oh, hoy. Papakoy dakong pag-angay man. Hilak. Na day. Naman. Mingawan manay ka na ko. Mamingawan mo ka. Tugan. Karon na ni. Karon Oo, dito dahil naging paman. kuwan. Dito dahil sa Cebu. Di pud. Hindi. Di pa dito eh. Hindi Wapa nga. Cebu. Wapa dito Cebu ng sugod. Wapa. Natuning ka. Karon nanay. Di madidyo. Ano ba madidyo? Yeah. Ako rin. Kalim. Di mo gano'n yung gulingan po sa kanil. Kaya nga no, di na ilabhan. Mag-ilis na po din dyan. Daghan na po. Kaya yung linto na natin kaysa yung araw ng ikuan. Hindi mo nabiling yung suot na nagkalibo. Kaya yung pag nasuot na, di ba? Bilin ka. Kaya may bukan. Ako rin. Tagam ko daning cargo pants eh. Di ba gupunin yung gulingan ah. Awa. Mas na ko. Kuwan ako. Tama. Ano dahil ito? Kaway ito kayo. Paday ko rin. Aray ko na yun. Yung tuhod. Guys, ipari na ko guys kayo mga ba? Uy! Di ba nga rin kayo magpalaba? Ato? Enjoy. Panjad, nga rin dyan si Jack kay palit may bugas. Pero waka na patabang oy, ikaw ni tabang. Kaka. Ngayon yun dyan ang mga pang gidagaw, wala bang nagdagaw ga? Nagdagaw ko guys. No.
Gawas may naglaba kay kasalanan na resto na. Mana ba ka? Na yun ay. Nay. Ato. Nakada na. Ay na dito. Bebe gawagos ka sa. Ako lagi. Bahuay ko dia. Tira ko ni was guys. Dari okay. Was das? Atan. Ako na din. Hello ka. Ay, bukag ng labak ko. Hindi ka magaray. Mani. Hindi man. Na, bumukuan. Ako na din. Organ mo. Ano ka? Ako na tandi. Aso ko na sa liana. Surya po dia. Labat ta guys. Pari na ta guys, palamon. Labandero of the day. Ajan naman nipiti. Tarihag purmahag hinayha dyan. Kuya wag hang labandero. Bitaw salamat bitaw sa pagtabang. Uy, kay kuan jud. Wa pa kun mo tabangi, wa pa ko kahuman ron. Mao jud ni natay. Pan ba kanang katabang. Na kay nganingan himan napatabang laba. Bali ha. May karon na pud na ha. Nagmag-uban na ta. Bakutot na ko. Di nga na.
Diyan naman balihan na. So guys, malamig panghayhay. Dali ara sa mo pagpanglabaw eh. Dada na. Tagbungan na ba dyan eh? Hala ka, dangog ang tiil. Sa. Di ko rin na. Ikaw. Hala, nakaugaw lagi mo shortan. Di, kuha na ka ng dahon ba kay Ano na sana? sa saging. Guys. Nalabi ng labunan o kay labunan yor. Kay labunan ba? Mora man ikuan nato naghansang labunan. Magilis ako tan. So hey guys, magawin na din yung bato. Hi guys. $37 per kilo. Kadara na. Nami guys, tanawang nanay ang bugas. Ugoki ba? Nabri ng nanay ako na eh. Ang tanawang na eh. Mao ni 1.7. Di ba okay? Na, simutan na. Ito 1.7 ang laro. Humot pinagaling ato maning galing. Atong galing lagi. Diyan ka to atong gipalit. Pila man to? 1.8. 1.8? 1.8 is nung Pero may mas madyo. to dangagun to na lami man nila. Sige dangagun. Ako na kasi mutak. Basta kay gumutan mo ko sa luto Lagi sa baho, simbahan. way baho. Ato dangagun to. Nani man dito na. Mani dang ako sa hapon duagan. Ano ko dito? Lagi ka pwede nakatuog yung taon. Salamatan. Katong si Jas biyahe ka po siguro init pod. Ja. Ang kapahuay na pag karejut, anto na pag mistis kilahan. Anto na pag mistis kilahan kay si Aliana. Simbahan. Lakaw. Basin. Kau. Pagbinutan ha. Pagbinutan dyan. Magtinarang mas ikot. Eskwelahan di makumagkatawan. Kapit ko na damag ma. Ang paginay. Di ba sakit yung sapatos? Sakit? Sakit usahay. Kau. Kapit ko na damag. Pag nakawapit ko na damag. Yata. Init sibog day. Balik at mga katipunan mo. Tumibot at lagi ko Di yan. ko di dadun kay may bigas. Palit may bigas. Nakita mo sunday manigis. Wa. Dali ka kami. Kuya untoy guyatan. Yung sa akong yung walit day that to guyatan. Kaya ganahan kong itister kay guwapa. Paadlan ko yung Check out sa restaurant. kaya tister. Ate dito tita Kahit mo to. kahit tita ister. Kaya lang po tita ister. Tita Tita sa day restaurant. tawag mo. Day ate ingan ma. Tita mo good din sa Ito wigaan. si kuya bata ma. Angkol. Ito kuya itawag si kuya bata ma. Hindi kuya ma. Ang kuya mo ra. Kuya mo ano to angkol. Ano kuya? Kuya danjan kay mo may dagaw. Yang kulirik ma. Angkol yun. Ang kulirik ma. Kapoy ka. Kan? Kapoy ka. Maganda po kuha nila mapuntahan. Kasi Anali kami dyan ito.
barang ba? Delivered ko ma. May bugas, hindi makarga. Napalihog ako sir. Isa din teacher nga po sa nadali checkpoint na. Daragbay sa ang gagaw na naik foreigner ang bana. Ang dangon. Kalipay, karon po dati mag-asa-mag-asa ka. Kailin na to. Kailin eh. Alahi lang na yung dana, oh. Ang dana, gaju-gaju ka. Basta ni. Simentado lagi dari, bro, dito. Lawas. Guard lagi naglakolako lagi guard. Ha? Gapon. Oh, tawag na ka. Magbinatan ha. Hindi mo tabok-tabok. Nakaw. Amping. Amping. Ka, magbinatan. Nalagi ka dahil permi. Ano dahil? Doon nga sila, Liana? Pag mga... Oo, nagkakaroon.
Uli na ni Amuli. Uli na Demi. Tapos ilang mo pag ang driver. Kapoy. Okay na maka. Ha? Kapoy ka? Basta ako yung magkauban. Hindi na. Oh. Paano may nag-helmet kay dara mas silang aliana. Nag-helmet may ganun nakatong dito miss. Dato.